In the presence of God, sin has broken us. And every time we break God's law, we break ourselves. Dalangpanan og may gugmaon namo nga Ginoo. Karon nga gabi nagaduol kami sa imong presensya og among gipangayo ang imong paggiya. Samtang amo karon nga ibutang ang among kagalingon sa pagpamalandong sa imong pulong gikan sa balaan nga kasulatan. Ginoo, dasiga kami, liguna kami, pinaagis pagdawat nini nga mensahe nga imong giandam aron imo kining ihatod ngadto sa tagsa ka mga Pinoyanan kansang among mga higala naghatag karog higayon alang sa pagdawat nini nga mga mensahe. Ginoo, sa among pagkamakasasala pasaylua kami ug sa among nga mga kapakyasan dawata kami diha nga pinasaylo sa imong atubangan kaya mo kining gilauman nga maangkon sa ngalan ni Kristo Jesus nga among personal nga manluluwas. Amen. Ang uluhan mga higalag mga kaigsunan sa ato nga pagaisgutan karon nga gabi, makita ninyo diha sa ato nga screen, the crippled man. Sugilanon kini sa usa ka tawo, di nagsugod kini ang iyang sugilanon niadto sa panagsuod sa relasyon o sa panaghigalaay ni David o ni Jonathan. Unahon nato sa pagbasa ang teksto nga makita diha sa unang Samuel, Kapitulo 20, versikulo 14. Mauni ang pagpamulong ni Jonathan ngadto kang David. Well, kung doon na kamoy mga Biblia, o doon na kamoy mga balaan nga kasulatan, mas nindot mga higala, nga inyo kining itakin diha sa inyo nga mga kilid, kung gusto gid ninyo nga subayon ang ato nga mga sugilanon sa matag gabi, kay makita lamang kini diha sa inyong mga Biblia. Unang Samuel, Kapitulo 20, versikulo 14, nag-ingon, "If I am still alive, show me the steadfast love of the Lord that I may not die." Kung magpabilin pa ako nga buhi, ipakita kanako, David, ang pagkamaayo ug ang gugma sa Dios nganhi kanako. Mao ni ang pagpamulong ni Jonathan mga kaigsunan ngadto kang David, samtang buhi pa siya ug samtang ligon og suod pa ang relasyon nila sa kada usa. Sunod nga bersikulo nagsulti, "And do not cut off, okay, your steadfast love from my house forever." Ayaw putla, ayaw hununga ang imong pagpakita o pakigdait o ang imong gipakita nga gugmag pakigsuod, ayaw putla. Gikan ako, hangtod sa ako mga kabataan, hangtod sa ako mga kaliwatan, ipadayon ni ang imong paghigugma o ang imong nga pakigsuod sa ako nga panimalay. And when the Lord cuts off every one of the enemies of David from the face of the earth, kaniyadto mga kaigsuunan, doon na mangguna sila'y napanunod ba nga kanang ingnon ta proseso nga kung dunay mosunod nga hari, normally ma-exterminate to ang bisan kinsa nga mga relative or mga kadugo, mga paryente baka sa naunang nga mga hari. Munang naghangyo si Jonathan, "When the Lord cuts off every one of the enemies of David from the face of the earth," ipakita ang imo nga kaluoy, ayaw itugot, okay? Nga mawala ug ma-exterminate ang ako nga mga kaliwat. So, maluoy ka. Well, mga higalag, mga kaigsuunan, tungod sa ilang nga kasuod, gituman ni David ang ilang pakigsaad sa kadausa ug ang hangyo ni Jonathan ngadto kaniya, iya kining gituman sa unsa nga paagi. Atong tan-awon mga kaigsuunan ang pagtuman ni David sa iyang saad ngadto kang Jonathan. 2 Samuel chapter 9 verse 1. Nag-ingon dinhi, "And David said, Is there still anyone left of the house of Saul, that I may show him kindness for Jonathan's sake?" Okay, tanawan ninyo ha? Niingon si David ngadto sa iyang mga constituents o sa iyang mga tao, "Do na pabay na habilin sa panimalay ni Saul nga akong ipakita kaniya ang kaluoy, ang paghigugma, ang pakigdait tungod sa akong suod nga higala nga si Jonathan." Mao na niyang sugod mga higalag mga kaigsuunan sa pagtuman ni David ngadto sa ilang nauyunan nga pakigsaad ngadto kang Jonathan. So,
Makita nato dinhi nga wala gyud pakyasa ni David ang iyang saad. Bersikulo 2. Ang Biblia nagsulti. Giunsa niya pagtuman sa unsa nga paagi niya. 2 Samuel chapter 9 verse 2. Now there was a servant of the house of Saul, whose name was Ziba, and they called him to David. So dunay sulugoon didto sa panimalay sa gingharian ni David nga ngalan si Ziba. Gipatawag ni o gidala ngadto sa atubangan ni David. Okay. Og mingon si David. And the king said to him, "Are you Ziba?" Ikaw ba si Ziba? And he said, og mitubag kini, "I am your servant." Ako kini, hari. Si Ziba ang imo nga gipatawag. And David said to him, misulti si David, "Is there not still someone of the house of Saul that I may show the kindness of God to him?" Tanawan ninyo ha, do na pabay usa ka tawo nga nahabilin. Again mga kaigsuunan, mga igala, it is normal back in the days of David that those close to the previous administration of the king will be exterminated so that they will not be a threat to the next and to the succeeding kingdom or the succeeding administration. Ipang-exterminate na. Mauning hangyo ni Jonathan nga ayaw ni siya itugot, ipakita ang imo nga kaluoy ngadto sa akong panimalay og sa akong nga kaliwat. So here's the question, David. Do na pa ba'y nahabilin, Ziba, sa panimalay ni Saul, kaya akong ipakita ang kaluoy ug aron matuman ang amo nga pakigsaad ngadto kang Jonathan. And Ziba said to the king, subayan ninyo mga kaigsuunan, mga igala ang atong sugilanon, kay humani ini sa mga sugilanon, musunod ang importante kay nato nga punto, nga gikinahanglan sa practical nato nga Kristohanon nga pagkinabuhi. So, Ziba said to the king, "There is still a son of Jonathan." Do na pa'y usa nga nahabilin, anak pagyud siya ni Jonathan, hari. Ayaw kabalaka, do na pa'y nahabilin. Anak siya ni Jonathan. Ang problema, he is crippled in his feet. Ang point ni Ziba ngadto kang David, mga kaigsuunan, dunay nahabilin. Anak pagid siya ni Jonathan. Okay? Ang problema, daw dili na nato siya mapuslan hari. Nga naman, piang na siya. Sa iyang atil, dili kayo siya makatarong paglakat. Kung naghunahuna ka, nga ato siyang ipatawag, kay gamito nato siya din sa imong gingharian, murag dili kayo nato siya mapuslan. Nga naman, kay piang siya. He is crippled in his feet. And look, what was the response of David, mga kaigsuunan? Ingon din David, where is he? Kay, asa man siya, Ziba, kay atong tanawon og ato siyang ilalahon. And Ziba said to the king, "He is in the house of Makir, the son of Amiel at Lo-debar." Ang iyang ngalan, mga kaigsuunan, si Mephibosheth, nga mao ang anak ni Jonathan. And this is, the person to whom Ziba is referring to. Ngadto kang David, mao ni siyang tawhana. He is crippled in his feet. Jonathan, the son of Saul, had a son. Doon na say anak who was crippled in his feet. Pangutana, nganong piang man siya. Nganong dili man siya makatarong paglakat. And this is the background of his story. When he was 5 years old, when the news about Saul and Jonathan came from Jezreel, and his nurse took him and fled, gikuha siya, sa nagbantay sa iya, midagan. And as she fled in her haste, he fell and became lame, and his name was Mephibosheth. Tanawa mga kaigsunan ha. Ang iyang ngalan, si Mephibosheth. 5 years old pa di ay. Sa dihang nagdali, pagdagan ang nagbantay sa iya. Ang iyang nurse, sa pagdali-dali, mga kaigsunan ug mga higala, wala makabantay, nga waday siya matarong pagkugos, wala matarong pagkupot, nahulog siya mga kaigsunan, ug sa iyang pagkahulog, samtang 5 years old pa siya, napiang siya, nagdako siya mga kaigsunan ug mga higala, nga dili maayo ug dili hingpit ang iyang paglakat. Kay dunay discrepancy, problema diha sa iyang mga tiil. And this is Mephibosheth. And let's see, mga kaigsuunan, how did David
fulfilled the promise to Jonathan through Mephibosheth, who was crippled in his feet. Tanaw na to. Giunsa pagtuman ni David ang iyang mga saad ug ang pagdawat niya, pag-ingon niya, Jonathan ay pagkabalaka kay kanang imong hangyo, ako gudyang tumanon. Tanaw na to din mga kaigsunan, mga higala, giunsa pagtuman ni David ang hangyo ni Jonathan tungod sa ilang kasuod, ug pinaagi kang Mephibosheth nga daw di man kaayo mapuslan sa ingkang harian, pero gipakitaan og kaluoy ni David. Ato nang tan-awon nga sugilanon kay pagkatahong niini. Verse 5, if you have your Bibles with you, takini mga kaigsunan, hapit na mahuman ang sugilanon. Then King David sent and brought him from the house of Machir. So, gipatawag mga kaigsunan si Mephibosheth. And in the part of Mephibosheth, mga kaigsunan, hadlok siya. Kay basin inig abot hinuon didto, patyon siya, exterminate siya, kay mao man lagi na ang ilang himuon kaniadto. Kadtong mga close, suod, mga relative, mga paryente sa mga previous nga administration, ipang-exterminate to aron dili mahimong threat sa masunod nga administration. And that was in the thought and in the mind of Mephibosheth when his attention was called by David, mga kaigsunan. Pero tanawan ninyo, gunsay na itabo. Verse 5, and Mephibosheth, the son of Jonathan, the son of Saul, came to David. At tanawa, unsay ang reaction? And he fell on his face and paid homage, mga kaigsunan. Pag-abot mga kaigsunan sa tubangan ni David, walay daghan nga gihimo si Mephibosheth, nagpaubos siya sa iyang kagalingon, mihapa siya at tubangan sa presensya ni David sa pagpakita mga kaigsunan nga kining imong alagad, imong gipatawag niya sa imong presensya, nagpaubos ko kaysa ako nga kagalingon, wala gyud nakoy kapuslanan sa imong gingharian o tingali dinhi sa kalibutan. Verse 6, tanawa mga kaigsunan, and David said, Mephibosheth, gihinganlan. And Mephibosheth answered, behold, King, your excellency, I am your servant. Niya ang imo nga sulugon. Niya ang tao nga imong gipatawag, dili mapuslan. Piang ang akong mga tiil, dili ko makadagan, dili ko makalakat o ginsakto. Lisod iya nga kahimtang mga kaigsunan. Pero tanawa, and David said to him, do not fear. Ayaw kahadlok. For I will show you kindness for the sake of your father, Jonathan. Pagkatamis nini nga pulong mga kaigsunan, Mephibosheth, ayaw kahadlok. Kay wala ta ka gipatawag aron nga i-exterminate. Wala ta ka gipatawag dinhi sa akong gingharian kay aron nga patyon. Wala ta ka gipatawag dinhi sa akong gingharian kay aron nga mobalos ko sa kasuko ngadto sa imong mga ginikanan. No, kung dili gipatawag ta ka dinhi kay gusto na kong tumanon ang hangyo sa imong amahan nga si Jonathan nga magpakitag kaluoy sa tanan niyang mga kaliwatan, apil tanan nga mga henerasyon nga makita nako nga nabilin pa sa panimalay ni Jonathan. Well, mga kaigsunan, do not fear, because I will show you kindness for the sake of your father Jonathan. Di ka patyon, dili ka i-exterminate, but instead, niya ka kay pinaagi kanimo, ipakita ko ang akong kaluoy, ipakita ko ang pagtuman sa hangyo ni Jonathan nga imong amahan. Pagkatahong, and I will restore, dili lang kay mao kana, I will restore to you all the land of Saul your father, and you shall eat at my table always. Dili lang ako magapakita nimo kaluoy, iuli ko ang yuta sa imong amahan, og dili lang kay kana, gikan karon magakaon ka diha sa lamisa sa hari hangtod sa kahangturan. Always, mga kaigsuunan. Ang tubag ni Mephibosheth, tanawan ninyo, kaya manggitanaw ang iyang kahimtang, napiang siya sa iyang tiil, maglisod siya glakat, unya, puburi siya, mga kaigsuunan. Pero tanawa,
unsa iyang response ngadto kang David? Pagsulti ni David, I will show you kindness, I will restore to you the land of your father, Saul and Jonathan, and you will be eating at the king's table always. You see? VIP, mga kaigsuunan. Kauban sa hari, magakaon siya sa table dito sa VIP. Sa lamisa, dito magakaon ng hari, dito pod mukaon si Mephibosheth. Pagkatahom, na dili lang kay kaluoy, ang taas kaayo, ang extra mile nga gihimo ni David, mga kaigsuunan, sa pagpakitag kaluoy, ngadto kang Mephibosheth, nga mao anak ni Jonathan. You will be eating at the king's table always. Tanawag unsay gisulti ni Mephibosheth, mga kaigsuunan. Very significant. Ingon siya, what is your servant? What is your servant? That you should show regard and kindness for such a dead dog such as I. Unsa raman ko, hari? Daw sama ra kog usa ka patay nga iro. Pero ngano man, nga imo kong pakitaan sa kaluoy, di man ko nimo mapuslan, kay kung ipadalap ko nimo sa panggubatan, dili man ko makadagan. Kung imo kong gamiton sa mga buluhaton dinhi, dili kayo ko maka-function tungod sa ako nga kanang kakulangon. Pero mga kaigsuunan, gidawat siya. Mephibosheth was accepted, and he was shown kindness by by David. Mga kaigsuunan o mga higala, mga pinalangga namo nga mga nagtan-aw karon ug nagsunod ining ato nga programa. Ang kahimtang ug ang gipakita ni David ngadto kang Mephibosheth is actually a picture of salvation and acceptance. I will repeat. What David had done to Mephibosheth is actually a picture of salvation and acceptance. Why? Because David accepted Mephibosheth into his kingdom despite he was crippled in his feet, just as Jesus accepted us despite our spiritual brokenness, brothers and sisters. Osmonako, ang gipakita ni David ngadto kang Mephibosheth, hulagway kini mga kaigsuunan sa atong kaluwasan ug pagdawat despite sa atong pagkamakasasala. Si Mephibosheth, gidawat ni David, gipakaon ngadto sa lamisa sa iyang gingharian. Sama pod na ang atong kahimtang mga kaigsuunan nga sa atong pagkamakasasala, sa atong mga kakulangon, sa atong mga kasaypanan, gidawat o gipasaylo kita ni Kristo diha sa iyang atubangan. Nganuman, because this picture is actually a symbolism of our situation on earth. Why? Because in the presence of God, we are all broken. In the presence of God, sin has broken us. And every time we break God's law, we break ourselves. Mga higalag, mga kaigsuunan. Atubangan sa Diyos, napakyasta. Atubangan sa Diyos, nakasalata. Atubangan sa Diyos, mga higala, nawala og nahilayo kita gikan sa presensya sa atong Diyos. Kaysa panahon nga kita magasupak sa iyang kabubuton ug magasupak sa iyang kasuguan, mga kaigsuunan, nasayop kita, napukan kita, nangapakyas kita. Og kini nga sitwasyon og kahimtang, maoy nagpahilayo kanato gikan sa Dios, sumala sa Isaias 59 versikulo 2. We are broken. Sin has broken us. And every time we broke God's law, we broke ourselves. Mephibosheth, he was accepted. And he was restored. And he was allowed to eat in the king's table. And Jesus did the same to us. Mo po nagihimo sa Ginoo sa ato. Gidawat kita, gipasaylo ta, unya giagda nga makigsalo diha sa lamisa sa gingharian. Luke chapter 22 verse 30. So sa man natong makupto nga leksyon, mga igalag, mga kaigsuunan. Nahuman natong sugilanon, adto na ta sa leksyon natong makuha. Number 1, mga kaigsuunan, mga higala, God accepts broken people. Pagkatahom, gidawat sa Dios ang mga tao nga nagpakyas. Gidawat sa Dios ang mga tao nga makasasala. And in fact, this is the primary purpose why God came to this earth. Okay, the Bible said, Jesus came to seek and to save that which was lost or that which was broken.
aron dawaton, aron pangitaon ang mga tao nga sa ilang kaugalingon, giila nila ang ilang kaugalingon, nga nakasala sila, napakyas ug napukan sa imaya sa Dios sa presensya ni Kristo Jesus. But God accept broken people. God accepts and forgive our brokenness. Tungod sa sala na ilayo kita gikan sa Dios. Tungod sa atong mga kakulangon na hilayo kita gikan sa atong nga Dios. Tungod sa atong mga kaniadto, mga kapakyasan, sa ato nga mga kasalanan, na hilayo kita gikan sa atong Ginoo. Mabitaw na nga kagabi, atong nakita mga kaigsunan nga ang Dios na ningkamot sa pagpasiguli sa nabugto nga relasyon sa tao ngadto sa Dios. Nganong nabugto ni tungod sa atong nga mga sala. Pero kinsay nagsumpay, dili kita ang nagsumpay, ang Dios. Kay walay binuhatan sa tao dinhi sa yuta nga arang makasumpay ug balik sa relasyon nato ngadto sa Dios. Grasya ra gyud na sa Ginoo mga kaigsunan ug mga higala. So point number 1, God accepts broken people. The Bible said, Romans chapter 5 verse 8. Kini nga teksto ato gihapon ning gisgutan kagabi. But God shows His love for us in that while we were still broken, in some other translations, while we were still sinners, Christ died for us. Okay? Next verse, Isaiah 43 verse 4. Because you are precious in my eyes, and you are honored, and I love you, and I give men in return of you, in exchange of your life. God loves us despite our brokenness. Okay? Point number 1, God accepts broken people. God accepts you. God accepts me. Gidawat kita, ako, kamo, kitang tanan mga kaigsunan, likod sa atong mga kasaypanan o mga kasalanan. Number 2, God fixes broken people. Humandawaton sa Ginoo ang mga tao nga nabuak, tao nga nadugmok, tao nga napakyas. Okay? Ayuhon sa Ginoo ang atong mga kapakyasan. Ayuhon sa Ginoo ang atong mga kakulangon. Okay? After God accepts the brokenness of His people, God fixes or God will fix the brokenness of His people. Sama na sa usa ka magkukulon mga kaigsuonan, no? Samtang siya naghimo og kulon, naghimo siya og kanang kulon may tawag ana, gikan sa clay mga kaigsuonan nga iya nga gipurma. That's the illustration, no? That's the illustration. When does Jesus fix our brokenness? Kano sa aman ta ayohon sa Dios or kano sa aman ipasiguli sa Ginoo ang ato nga kahimtang ato nga kinabuhi gikan sa atong mga kapakyasan? Kano sa ama na siya ma-experience sa tao? Kano sa ama na siya masinati sa tao? Kano sa ama na matagamtaman sa tao? Kano sa ama na mabatunan sa tao ang pagpasiguli, ang pag-ayo sa atong mga kapakyasan? Mga higalag, mga kaigsunan. Tanawan ni, when we realize our brokenness, okay, again when we realize our brokenness, that's the time where God starts to fix us. You see? Sa panahon di ay mga kaigsunan nga atong ilhon ang atong kaugalingon nga makasasala. Sa panahon nga atong ilhon ang atong kaugalingon nga napakyas kita atubangan sa Dios, mao pud ang higayuna nga dawaton ta, pasayloon ta ug ayuhon ta sa atong makagagahom nga manluluwas og Dios. When we realize that we're broken, when we realize that we are sinful in the presence of God, that's the time where His grace and His pardoning Spirit, His mercy, His love will abide and embrace in each our hearts. Sa panahon nga atong nakita atong kagalingon nga nasayop ug nakasala, mao nang higayuna mga kaigsunan nga mosulod si Kristo sa imong kinabuhi aron ayuhon ang imong mga kapakyasan ug ang imong mga kasalanan. In what way? We need to accept, brothers and sisters, the fact that God loves you. Okay? Dawata ang kamatuoran nga gihigugma kas Ginoo. Second, recognize that you cannot save yourself. Ako nang gisulti. Okay? Amguha gyud nga dili nimo maluwas ang imong kaugalingon. Third, believe that Jesus can and will save you. Si Kristo ra gyud ang makaluwas. Ilhas siya. And number 4, confess your sins to Jesus and believe that you are forgiven.
ikumpisal ang imong sala. Ngadto kang Kristog tuhi nga siya mao ang magaluwas kanimo. Blessed are the broken in spirit, for theirs is the kingdom of God. Matthew chapter 5 verse 3. And Matthew 11:28, come unto me, all of you that you are broken, and I will give you rest. Jesus will fix our brokenness. Jesus will fix our sinfulness. And Jesus will fix our failures. Jesus will restore our relationship towards God, towards our Father. Brothers and sisters, again, when we realize our brokenness, that's the time where God starts to fix us. Brokenness precedes greatness. You know what? Jacob, he was crippled by God before he received the blessing. And Joseph, he was thrown into a pit. He was sold as a slave. And he was put into prison before he was promoted to be second highest official in the kingdom of Egypt. Job, before he understand, he lost everything. And Paul, he was blinded before he preached to the Gentiles. Brothers and sisters, they humbled themselves before God and they realized that they are broken. Because before God can remake us, He first broke us. And Jesus said, before I gonna remake you, I will break you. He breaks us so that He can remake us. Doon ay mga sirkumstansya sa atong kinabuhi nga itugot sa Ginoo mga kaigsunan mga higala. Aron nga pinaagi ni ini. Mapasig-uli ang atong relasyon ngadto sa Dios. Aron nga pinaagi ni ini, maputli kita. Og pinaagi ni ini, atong maamguhan ang atong pagka-mapakyason ug ang atong pagka-kakulangon at ubangan diyas Ginoo. Lesson number 3, the last one. God uses broken people. You know what? First, God accepts broken people. And then He fixes broken people. And number 3, God uses broken people. Of course, the Bible said, the Spirit of the Lord is upon me, because He has anointed me to preach the gospel to the poor. And He hath sent me to heal the what? The broken-hearted, to preach deliverance to the captives, and to give recovery to the sight and to the blind. Brothers and sisters, it takes a broken soil to produce a crop. It takes a broken cloud to produce a rain. It takes a broken grain to produce a bread. And it takes Mary's broken perfume to anoint the Savior. And it takes the broken Peter to reach the 3,000 people. And it takes the broken Paul to reach the Gentiles. And it takes a broken you and me to reach the broken. In short, mga higala, God can use us. God accepts broken people. God fixes broken people. And after He accepts and fixes our brokenness, mga kaigsunan, God will use us to bless others. Human tadawaton sa Dios. Human ayuhon sa Dios ang atong mga kapakyasan. Human ayuhon sa Dios ang atong mga kakulangon, mga kaigsunan ng mga higala. Gamiton kitas Ginoo aron ang panalangin, ang pagpakamaayo sa Dios sa atong nga kinabuhi matagamtaman usab ang katamis sa relasyon ngadto sa uban. Ipasa ang panalangin, ipasa ang grasyas Ginoo, pinaagi kanato. Mga kaigsunan ng mga higala, no matter where you are right now, and no matter what your situation in life is, God can use you to reach others. Asa man ang imong panginabuhi karon. Unsa man ang imong propesyon sa imong kinabuhi. Unsa man ang estado sa imong pagkinabuhi dinhi sa yuta. Mga kaigsunan ng mga higala,
Unsa man ang imong nahimong kahimtang, do na kabay mga kapakyasan, pero gamiton ka sa Ginoo aron mahimo kang taytayan sa panalangin ngadto sa uban. Gamiton ka sa Ginoo aron ang uban nga mga tao mapanalanginan pinaagi sa imong presensya, makita ang kaluoy ug ang pagpasaylo ni Kristo sa imong kinabuhi nga gipadayag diha sa publiko, mga kaigsunan ug mga higala. Again, in the presence of God, we are broken. In the presence of God, we have fallen short in His glory. But despite our brokenness, God accepts us and allowed us to eat in the King's table. Brothers and sisters, we are like the lost sheep. Sama kita sa nawala nga karnero, nga nagkinahanglan sa usa, kamaayo nga magbalantay. Ug sama kita mga kaigsunan sa karnero, we are broken and we are lost in God's presence. Napakyas, nahulog, nakasala, nahilayo kita gikan sa presensya sa atong Ginoo. But don't stay lost. Don't stay far from the presence of God. Find your way towards the Savior. Kung imong nakita imong kaugalingon nga nawala kagikan sa presensya sa atong nga Dios, tungod sa atong mga kapakyasan o sa atong mga kasalanan, ayaw pagpabilin sa imong kahimtang nga layo kagikan sa Ginoo. Pinaagi siyang grasya, pagmando og kaluoy, pangitaa ang dalan, mga igalag, mga kaigsunan, nga mutultol kanimo balik ngadto sa presensya sa atong nga Dios. Why? Because He is waiting. He is waiting. With open arms, God is waiting for everyone to come unto His presence and to accept the grace and the love and the forgiveness of Jesus, brothers and sisters. He accepts us. He fixes our brokenness. And He uses us to bless others. Don't stay lost. Find your way towards Jesus. Find your way towards God. Find your way towards the Savior. And you have a relationship restored into the kingdom of our God through the grace and the power of Jesus. Brothers and sisters, come and meet the Jesus that has the grace and the power to forgive you of your sins. Kay walay sala din sa yuta, mga kaigsunan, mga higala, nga dili sarang mapasaylo sa ato nga Ginoo. Gamhanan siya, manluluwas siya, Mesiyas siya, siyang atong Dios, manunubos ug manlalalang, bisan pag-unsa kadagko ang atong mga kapakyasan, kaya nang tabunan sa grasya o kaluoy ni Kristo, munang moduol ta niya. O ato siyang dawaton, ato siyang ilhon nga atong manluluwas, atong ablihan ang atong kasing-kasing, mga kaigsunan ug mga higala, aron nga mosulod siya sa ato nga kinabuhi, ug sa atong padayon nga paglungtad ug pagkinabuhi dinhi sa yuta, siya na ang mahimo natong hari, siya na ang mahimong natong Dios, ug siya na mahimo natong sulundan sa matag adlaw nato nga pagkinabuhi dinhi sa yuta. Jesus says, you come and meet me. You come and encounter my presence, because it is only in our close relationship that you will find hope and comfort sa imong nga kinabuhi. Pagkatahom sa mensahe sa itong Ginoo, mga kaigsuunan, walilain nga masandigan kita din sa yuta, kundi si Kristo lamang nga atong Dios, si Kristo lamang nga atong manluluwas. Ug siya nag-agda ka nato nga kanunay, ablihan nato itong kasing-kasing, aron malimtan nato ang atong kaugalingon. Unsa man atong mga kahimtang kinabuhi, malimtan nato. Ug si Kristo na ang ato nga tutukan kanunay, kay pinaagi kaniya, makakaplag ka og tinuod nga paglaom og kalinaw sa imo nga kinabuhi. Mga karon nga gabi, mga igalag, mga kaigsuunan, buot nako nga atong itugyan ang tagsa-tagsa nato ka mga kaugalingon ngadto sa Dios. Buot na ako nga atong dawaton ang agda sa atong nga Ginoo. Gikan karon, magakinabuhi kita nga uban ang Dios nga mao ang nagdawat kanato taliwala sa tanan natong mga kapakyasan ug sa tanan nato nga mga kasalanan sa ato nga kinabuhi. Diha sa inyo nga mga panimalay, o kun asa man kamo nahimutang karon, giagda ko kamo alang sa usa ka pinasahi nga pagampo.
atong iduko ang atong mga ulo o atong ibutang ang atong kaugalingon sa presensya sa atong nga Dios. Gamhanan, maluluyon, ug makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa kitasan sa kalangitan. Nining gabiuna, Ginoo, pagkatahom sa sugilanon nga amo nga nakatunan, ug sa mga punto nga imong gihatod kanamo, nga nagpahinumdom sa kahimtang sa among kinabuhi, nagpahinumdom sa among pagkamakasasala, ug sa among mga kapakyasan. Apan salamat, Ginoo, nga likod niining tanan, mas dako ug mas lapad ang imong kaluoy, ang imong grasya, ug labaw sa tanan ang imo nga pagpasaylo. Kanamong tanan, Ginoo, nga nag-abli karon sa among kasing-kasing, aron dawaton ang imong pagpasaylo sa imong kinabuhi, tuguti ng imong gahom maunang magamando sa among mga kinabuhi, magadawat sa among mga kapakyasan ug mga kasalanan. Among gitugyan diha kanimo ning among nga kinabuhi, Ginoo. Unsa man ang among mga kagahapon dawatag pasaylua kami, kay buot namo ipasiguli kining among pakigrelasyon diha kanimo, o Dios namo nga manluluwas og manunubos. Panalangin ang among mga higala karon nga naa sa ilang panimalay, naa sa ilang nga mga opisina, uhain man sila nahimutang karon, Ginoo. Ikaw magabisita ug magauban kanila, og sa samang pagpakamaayo, ikaw maghatod sa imong kapasayloan, grasya ug kaluoy kanamong tanan nga naminaw sa imong mga pulong karon nga gabii. Salamat sa saad nga ikaw magapasaylo sa among mga sala. Amo kining gilauman nga maangkon tungod lamang sa ngalan ni Kristo Jesus nga among personal nga manluluwas. Amen. Dagang salamat mga higala sa inyong nga pagsunod. Ang Dios magapanalangin ug magauban kanato sa kanunay.